sobra tag kwarta kaya kung amiga nagpada para ihatag para palit og relief goods adto sa magduk. Yan. Oligo. So makasuod ni usa-usa sa taon. Kung naay mo gawas mulaya usa makasuod sa usa. Hola, mis amigos, mis amigas. Okay, adto na ta sa atong tabanganan dito sa may magduk. So atong ang gipapalit ni Ma'am Liza. So atong sponsor ni si Ma'am Liza from Singapore. Mano yung tabang ni Antonio Canteveros dito sa magduk. So dito ngayon, adto na ta ang magduk. Let's go! Alright, ready dito mo hatod sa ato ang relief goods, Hinabang. Kanang hatod ilang Tatay Antonio kato na trending sa Facebook itong naay 5 ka anak na asawa ni Layas. So ito ni tabang ni tatay.
Antonio Cantiveros. Pero taga magduk ha. Ada. Kailangan sa kanya pa ba na? Anak. Dari mo gaydan. Dari dan. Oh. Lubay na daan eh. Oh. Antonio Cantiveros. Oh. Asa dapat lang Antonio Cantiveros. Ito natin din sa Facebook ba itong ibiyan sa asawa na ilim mga kabata ba? Taga magduk man daw, magduk pa ni Dre. Oh, dito ni anak asin ini. Ay, oh. Inaarsi. Nang muna ka nang wala. Nay baskitan dia ba? Tubos na baskitan. Ah, wala. Oh. Ito nga namay nagsanga to dito sobra to nay daan ngari ubos. Oh. Kana ka diagi. Totoo di ko. Oh. Tama ta. Ilan hara, ilan dra. Alat.
dapit lang Antonio Cantiveros. Ubos. Asa ubos? Nana, liko ka rin. Padulog bro. Nana, liko ka rin. Okay, salamat ah. Asa dapit ila Antonio Cantiveros te. Kana balaya? Oo to. Na baka siya dra. Ayo. Hey. Ako na ito na kuha mo? Ha? Oh, nag-alid lo niya, nananghid lo man ko. Eh, di ba tagitubir, magpadada ni kuhan. Lisa, daraday ma'am, o din si kuhan, si Antonio, atoy mo ang gitaga sa mong tabang. O kung daray ang mga anak. Na. Salamat kayo, ma'am, sa Hinabang, ma'am. Okay. Naot ako, ma'am. Araw ng asawa, paulit gali. Oh, yung asawa dayo, paday makita ato ni po sa picture sa yung asawa para mabalik.